Sa makausapa, maainaw sa mga adlaw, kaninyo mga higala igsuon nga tagasunod sa ato ang programa dinhi sa YouTube channel Christ Our Righteousness Ministry. Nini mga taknaa, ato na sabtun-an ang ikaduha nga suhito, sumpay kini sa atong gitun-an sa miagi. Katong atong gitun-an nga ang tao nailalom siya diha sa kasuguan. Karon atong hisgutan ang ikaduha nga topiko, diin ang tao nailalom na usab siya sa grasya. So atong hatagan og pagtagad kini unya human niini ato na dayong hatagan og kalahian sa duha. Ang tao nga nagkinabuhi ilalom sa kasuguan ug ang tao nga nagkinabuhi ilalom sa grasya. Kag sa miaging yugto sa atong pagtuon, atong nakatunan nga ang tanang katawhan sa kalibutan sa wala pa makadawat kang Kristo, ingon nga iyang personal nga maluwas siyang kinabuhi, siya ilalom diha sa kasuguan. Ug ang kasuguan muhukom kaniya. Unsay hukom sa kasuguan? Kamatayon. Sa dihang lapason kini. Sa oras nga lapason ang kasuguan, aduna kini hukom nga mahitabo. Walay lain mo ang kamatayon. Now, nining bahina, ato na sabtun-an ang kining gitawag ilalom sa grasya. Under grace. Kay daghan karon ang nagunahuna nga ang mga katawhan sa tibuok kalibutan dili na ilalom sa kasuguan kundi ilalom sa grasya, kay na nakita sa kapanahunan human si Kristo nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross. Mao ba kini ang rason or mo ba kini ang hinungdan? Eksakto ba kini nga mga pangunahuna nga tungod kay si Kristo human na nagpakamatay dito sa cross, unya nagunahuna sila nga ang kasuguan gilansang na dito sa cross, busa wala na usay paghukom nga mahitabo. Kay nganuman ilalom na kita sa grasya, ug kanang ang grasya walay lain si Kristo nga nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross. Okay, ato kanang tun-an karon. Now, sumala sa ato ang gitun-an sa miagi nga yugto, kadtong topiko nato nga ilalom sa kasuguan, ang tao na ilalom sa kasuguan, atong na sabtan didto nga sa diha tungod kay na ilalom siya sa kasuguan, siya angayan gayod nga hukman. Now, nining bahina, ato na usab lang taon ang opposite niya, ilalom sa grasya. Unsang may but pasabot sa grasya higala igsoon? Kung atong lang taon ang balaang kasulatan, ang grasya gitawag kini siya og unmerited favor. Dili unta kaangayan nga tagaan, pero kay tungod sa gugma gihatagan ikaw ni ana nga dili ka dapat unta hatagan. So gitawag siya og pabor alang diha kanimo, bisan og dili ka pa unta dapat tagaan or angayan. So pabor kana nga gihatag nimo. Ug kana nga grasya mga higala igsoon walay lain si Ginoong Hesus. Now, before kana gihatag ang grasya nimo, adunay proseso. Sa wala pa kana gihatag sa Dios diha sa tao, aduna kanay proseso. Kay nganuman, sa wala pa ang tao mahatagi niya nga grasya, ang Dios aduna siya mga pamaagi nga gihimo ni ana. Okay, unsa man ang mga pamaagiha? Since nga sumala sa tong unang pagtuon nga ang tao na ilalo man diha sa kasuguan,
sa hukom sa Dios ang tanang katahuan sa kalibutan, kinahanglan gayod nga unsa man ang muluwas sa tao, kinahanglan kadtong tao nga magpailalom usab sa kasuguan. Kaya nga naman, kaya kung dili siya magpailalom, laktod pagkasulti, dili siya pwede muluwas niadtong nailalom sa kasuguan. Na kinsa may nagpailalom diha sa sugo, aron siya makahimos pagluwas sa tao. Atong latawon ang sinulat ni San Pablo sa Galacia Kapitulo 4, versikulo 4 hangtod sa 5. Nag-ingon siya diha. Atong nag-ingon siya dinhi, atong basahon. Apan, sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo og babayi, natawo ilalom sa kasuguan. Aron sa pagtubos sa mga nailalom sa kasuguan. Okay? So, klaro kayo, ang gisulat ni San Pablo, kinsay tubson sa mao nga tao? Nga mianhis kalibutan, nga walay lain si Kristo Jesus nga atong manunubos, ang kadtong mga nailalom sa kasuguan. Ang tao. Busa nag-ingon dinhi nga aron sa pagtubos sa mga nailalom sa kasuguan, aron kita managdawat sa pagkasinagop ingon nga mga anak. Okay. Kinsay mo tubos nato? Ang tao nga walay lain nagpakatao pinaagis babay, si Kristo Jesus nga atong manunubos, nagpakatao siya, nagpailalom diha sa kasuguan. Busa, kay nagpailalom man si Kristo diha sa kasuguan, kinahanglan musunod siya nini. Ang pangutana higala igsoon, kung nakasunod ba si Kristo sa sugo? Hebrehanon 4:5, nagingon diha, siya gitintal sa tanang paagi, apan wala siya makasala. Laktod pagkasulti higala igsoon, si Kristo nakasunod sa sugo. Ilalom siya sa kasuguan, apan nakasunod siya. Ang pangutana, kay ang tao, wa man makasunod. Ang nakasunod sa sugo, walay lain si Kristo. Busa higala igsoon, importante nga ato kining masabtan, kay nga naman, kay kundi nato kini masabtan, magpabilin ra gihapon ang atong usaman. Duha ka butang. Una, magpabilin ang atong pagkamalinapason. Ikaduha, magpabilin ang atong usaman, pag-abusar sa grasya. Okay? So atong abusuhan, kay nailalom naman kita sa grasya karon. Now, naya, ang uban naghunahuna, kining gitawag og dispensationalism. Dispensation of time. Nga ang kasuguan, nagsugod ra kini panahon ni Moses. Gitawag kini siya og daan nga pakigsaad. Gikan kang Moses, padulong kang Ginoong Hesus sa iyang pagpakatao. Diha nagsugod ang gitawag nga daan nga pakigsaad. Ug tungod kay ang tao di man makatuman sa sugo, ming rescue si Ginoong Hesus. Mo kini ang ilahang pagtulunan sa dispensation of time o gitawag dispensationalist. Human niya na, kay di man makasunod ang sugo, ming rescue si Jesus Christ, nagpakatao, unya ang tao, dili na niya ibutang ilalom sa kasuguan, kay di man siya makasunod, ibutang niya ilalom sa grasya, aron ang tao, masaman, makabaton sa kasuguan, makabaton sa kaluwasan. Mo ba ka naigsoon ang pagpanudlo sa balaang kasulatan? Dili. Kaya nga naman, nag-ingon si Ginoong sa Matthew 5:17, wala akong muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan, kundi aron sa pagtuman ini. Busa klaro ko kay higala igsoon, ngayon saman, bisan sa pag-abot ni Ginoong dinis kalibutan, aduna gihapon siya, adunay sugo ang amahan, ngayon saman, iyaha kini gisunod perfectly. Nga wala gyoy sipyat, wala gyoy mansa,
o sa kuan pa igsuon totally nasunod niya. Now, ang pangutana higala igsuon kay nasunod man ni Kristo unya wa nato masunod. Sa unsa man pagiha di ay kini atong masunod. Kay nailalom naman kita sa grasya. By the way, ato niyang tun-an, before kita mo anha niana nga mga topiko, ato nang tun-an igsuon ang tao nga nailalom sa grasya. Kanus aman ang tao mailalom sa grasya. So gikan sa pagkailalom diha sa kasuguan hantod sa pagkailalom niya diha sa grasya. So atong hinumduman nga si Kristo Jesus minganhis kalibutan ilalom siya sa kasuguan. Unsay tuyo aron sa pagtubos niadtong sa tanang mga katawhan nga unsa man ilalom usab sa kasuguan. Galacia 4:4 ug 5. So klaro kana nga pagkasulti ni San Pablo. Tungod kay ilalom kita sa kasuguan, ang mutubos nato magpailalom sa kasuguan. Apan niya sa iyang pagpailalom sa kasuguan nasunod niya. Opposite sa nahitabo sa tao. Kay ang tao na ilalom sa kasuguan wala kasunod, apan si Kristo nakasunod. Now, niining punto ha, unsa man ang proseso niini? Kay naghisgot kita ganina og pamaagi or proseso. Now, sa pagpadala ni sa amahan kang Kristo Jesus ngatong manluluwas, sa iyang pagpadala sumala sa atong gitun-an sa miagi nga mga pagtuon nga duha ka kinabuhi ang iyang usaman. Gidala dinhi sa kalibutan. Una, katong atong gitawag nga corporate bios life nga kini nga kinabuhi mao kining sinner by nature. Kini nga kinabuhi yang gi-assume. Iya kining gi-unite. So pag iyo gi-assume dili iya pero iya hang gihimo niya nga iya. Okay? So mo kanay buta to pasabot. Now, iya kining gi-unite asan dapita niya gi-unite gihiusa dito sa gitawag niya nga divine Zoe life which is eternal. So iya kining giipon ang duha ka kinabuhi our corporate bios life giipon sa iyang divine Zoe eternal life og nahimo kining usaman na create kini nga kining gitawag Jesus Christ. So duha ka kinabuhi ang iyang pag-anhi. Ato kining review kini nato sa atong miaging pagtuon. So dining dapit dining tungura ang kinabuhi nga gitawag kini siya og 100% human which is our corporate bios life nga dala niya og 100% divine which is ang Zoe life which is eternal. So unique si Jesus Christ sa iyang pag-anhi. 100% human at the same time 100% divine. So mo kana ang naka-unique sa iyang pag-anhi. Now, ang proseso sa pagtubos ang iyang gigamit higala igsuon aron gid matubos niya ang tao kita nga mga bios life nga na ilalom kita igsuon sa pagkahinukman sa silot. Aron kita matubos iyang usaman. Iyang tumanon ang number 1 ang kasuguan. Aron kita mahawas diha. So tumano niya. Kay di man kita makatuman, siya ang mituman in behalf sa tao nga di makatuman. So kining atong corporate bios life, iya kining gigamit. Iya kining gigamit sa pagtuman ini. Dili ang iyang divine. Dili ang iyang divine Zoe life. Ang iyang corporate, ang gitawag nga bios life nga iyang gi-assume, mo kadto iyang gigamit sa pagsunod sa sugo aron ang tao mahimong qualified nga unsa man makasunod sa dihang mailalom na siya kang Ginoong Hesus sa grasya, mao nga grasya. Now, sa iyang paglansang sa cross, diring dapita unsa mang bahina ang usaman ang iyahang gilansang dito. Walay lain ang iyahang ang gitawag our corporate bios life. Mo kadto higala igsoon ang usaman. Gilansang dito sa cross. Dili ang kasuguan.
dili ang kasuguan ang gilansang. Kaya nga naman, human siya malansang dito sa cross, namatay siya, o kana nga kamatayon, mao kana igsoon ang saman. Mao kana ang bayad sa sala. Kana nga kamatayon ni Ginoong mao kana ang bayad sa atong mga sala. Okay. Sa dihang gibayaran ni Jesus Christ, ang sala, ang bayad sa sala nga mao ang kamatayon, iyan ang gibayaran dito sa cross. Sa dihang nabanhaw siya, ang kinabuhi igsoon nga gitawag bios life, gibuntog na dito sa cross, ug sa dihang nabanhaw siya, kana siya igsoon, kinabuhi na kana nga gitawag divine eternal, which is Zoe life. Kaya ang divine eternal di na mamatay. Kay eternal God, di na mamatay. Ang nianang tungura sa pagkabanhaw ni Ginoong, ang divine Zoe life, mo na nga kinabuhi nga nagrepresent nga atong saman madawat sa dihang ato usab siya dawaton nga atong buhi nga manuluwas sa atong kinabuhi. Okay. Nianang tungura higala igsoon niya. Sa dihang mo ila na ka ni Kristo nga imong personal nga manuluwas sa imong kinabuhi, dili ka na usaman ilalom sa kasuguan. Kundili ilalom ka na sa grasya. But pasabot nga ilalom ka na ni Ginoong. So ang kasuguan dili na mohukom nimo nga unsa man. Sa oras nga imong lapason, ikaw mubayad niya na nga ang bayad niya na mao ang kamatayon. So dili na igsoon. Ato basahon sa Juan 5:24. Nagyon dinhi. Juan 5:24. Unsa gingon dinhi igsoon? Juan 5:24. Ingon sa dinhi. Sa pagkatinod, magaingon ako kaninyo nga ang magpatalinghog sa kong pulong o magatuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon siya dili na pagahukman. Kundili siya nabalhi na gikan sa kamatayan ngadto sa kinabuhi. Okay? Klaro igsoon, klaro kayo ang pagkasulti. Nga sa dihang magpatalingog ka siyang pulong ug mudawat ka ni Kristo nga imong manluluwas, dili na ka unsa man ilalom sa pagkahinukman. Asa dapita ka hukman sa kasuguan. So nining tungura, ang tao higala igsoon nahimo ka na nga unsa man ilalom sa grasya. Nga kana nga grasya walay lain si Ginoong. But pasabot nga you are under the umbrella of Jesus Christ. Diha ka na ilalom sa payong ni Ginoong, nagpailalom ka na. Ang kasuguan, dili na siya mohukom nimo sa dihang makasala ka. Unlike sa wa pa nimo siya mailhi nga imong manluluwas, kanunay ikaw mailalom sa paghukom diha sa sugo. Okay. Now, kay ilalom naman ta igsoon sa grasya nga mao si Ginoong. But man pasabot mga higala igsoon nga dili na nato wala nay kasuguan nga atong usaman sundon. But baka na ipasabot. Ang tubag higala igsoon ang kasuguan dili mawala. Kay si Jesus Christ is the author of the law. Siya igsoon ang usaman. Author ni ana. Minganhi siya igsoon, iyak yung gituman ang sugo. Now karon, kay lalo naman ta igsoon ang tubag, ang pangutana mao ni. Magpabilin pa ba ta sa atong pagkinabuhi diha sa wa pa nato mailhi si Kristo? Dili na. Kay ngano man, dili naman ta igsoon ilalom sa kasuguan kundi ilalom kita sa grasya. Apan mao ni. Kay na ilalom kita igsoon sa grasya, unsa na may muhari dinhi sa atong kinabuhi? Si Kristo na. Okay. Ingon na bala ang kasulatan nga 1 Juan 4:8, God is love. Ang Dios gugma. Laktod pagkasulti, kung si Kristo ang maghari sa atong kinabuhi,
aduna nay ang gugma na igsoon mo ang usaman. Mo ang govern. Siya igsoon ang mahimo natong usaman. Mao'y mahimo nato nga tig sulti o siguro ato ingnon nga siya ang maghari sa atong kinabuhi, ang gugma. Now, kining gugma igsoon ingon pa sa uban nga ang kasuguan giwala na ang napulo kasugo giwala kay kini kanang ilang pagkasulti nga giusab na gihimo nagduha. Love to our fellow men, love to God number 1, and love to our fellow men. So gugma nga to sa Dios, gugma nga to sa atong isig katao. So gugma na, ilalom na kita sa gugma. Which is correct igsoon, wala ko supak ni ana. Kanang giingon nila nga gibahin sa duha. Gugma sa Dios o gugma sa atong isig katao. Walay kalahian. Murala na igsoon og ang 10 pesos imo siyang gipasinsilian og duha ka 5. Okay? Pero dili 5. Ang isa 4. Ngano man? Ang unang sugo padulong sa ikaupat, that is love to God. Og ang ikalima padulong sa ikapulo, that is love to our fellow men. So 4 og 6. Gibahin sa duha ang napulo. So gipasinsilyoan igsoon gibahin og duha, which is correct. Walay ko supak igsoon. Niya nang gibahin sa duha. Unya sa kinatibuk-an ang napulo ka sugo igsoon unsa man? Ang ngalan ni ana is gugma. Okay. So laktod pagkasulti ang tao igsoon nga naa diha sa umbrella ni Ginoong Hesus maghari na gid sa iyang kinabuhi ang gugma. Ang pangutana, kung ang gugma maghari siyang kinabuhi, nakatuman ba siya sa sugo? Atong lang taon. Roma 13, nigon dinigsoon si San Pablo sa Roma Kapitulo 13, versikulo 10. Naingon siya. Naingon San Pablo igsoon, ang gugma dili maghimog dautan ngadto sa silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Love is the fulfillment of the law. Busa kun ang gugma igsoon maghari sa imong kinabuhi, kana siya nagpakita nga imuhang usaman na fulfill ang kasuguan. Buot kong ipasabot nga ang kasuguan higala igsoon magpabilin gina. Hangtod igsoon sa bagong langit ug bagong yuta ang kasuguan naa gyud. Hangtod nga moexist ang Ginoo ning kalibutan na ang sugo. Ang sugo igsoon di gina mawala. Kung mayon kita nga ang sugo gilansang sa cross, unya maingon na pud usab kita nga ang sugo gibahin sa duha. Wala na ang napulo, gibahin na kana sa duha, the same kana giigsoon. Ang sayop lang kung mayon kita nga ang sugo gilansang dito sa cross, wala gilansang. Ngano man, ang sugo higala igsoon naa. Kung diin ang gugma, naa ang kasuguan. So kung ana kanimo ang gugma, sa sunod nga mga punto igsoon ato kining hisgutan. Ug unsa kini nga klase nga gugma nga gipasantop ni Jesus Christ or gipasantop ni Apostol Paul, kana nga gugma nga naka-fulfill, nakatuman sa balaod. Sa sunod nga mga pagtuon ato kanang hisgutan. So busa mga higala igsoon, ikaw ug ako nga mingila diha kang Kristo nga imong personal nga manuluwas, ilalom ka na sa grasya. Dili ka na ilalom sa kasuguan ug ang paghukom dili ka na ilalom ni ana. Laktod pagkasulti dili ka na hinukman tungod kay ilalom ka na sa grasya. Hangtod sa sunod yugto sa atong pagtuon, taas-taas pa kini apan hinaot nga imong nasabtan ang atong topiko nga atong gitun-an karon. Una, ilalom sa kasuguan, ay kaduha, ilalom sa grasya. Ang Dios magapanalangin kanimo. Higala igsoon. God bless.